Asawa sa pulis nasakpan sa iyang bana nga mikuyog og laing pulis sulod sa usa ka motel. Pulis gipusil at tubangan sa iyang anak. Mga nagpuyo daplin sa sapa og dagat sa lungsod sa Argao na makwit na tungod sa hulga sa bagyo. Mga mayor sa Sugbo nagmeeting alang sa pagpresentar sa ilang mga plano pagpangandam sa umabot nga bagyo. Hagupit usa na ka super typhoon nga adunay hangin gikan 280 kilometers per hour ngadto sa 350 kilometers per hour. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 4 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga kapatid, pag-asa may banabana nga mulandfall ang bagyong Ruby adto sa probinsya sa Samar karong Sabado sa udto. Siyam ka mga probinsya gibutang na ubos sa public storm warning signal number 1. Tuwa si Andrea Patanya sa buhatan sa Pag-asa Visayas. Suma sa Joint Typhoon Warning Center, kaganihang alas 8 sa buntag ang bagyo anaa na himutang mga 850 kilometers east Dinagat Island. Aduna kini hangin nga dunay gikusgon nga 280 kilometers per hour ngadto sa 350 kilometers per hour duol sa sentro sa bagyo. Suma sa warning number 13 sa Joint Typhoon Warning Center, gibanabana nga sa Disyembre 9 alas 8 sa buntag, ang sentro sa bagyo mahimutang mga 80 kilometers gikan sa Polillo Island o 120 kilometers gikan sa Infanta Quezon o mga 180 kilometers east sa Metro Manila. Gibanabana nga musubay kini sa westward track o nagpaingon sa kasadpan nga bahin sa nasud. Kung magpadayon kini sa pagsibog sa westward track, kung paingon sa kasadpan, mulandfall kini sa Polillo Island, Infanta Quezon ug mutadlas ngadto sa Metro Manila. Sa gibanabanang pagsibog sa gikusgon nga 25 kilometers per hour, mu-exit kini sa Manila Bay sa 8 ka oras o sa mga alas 4 sa hapon sa Disyembre 9. Samtang suma sa Weather Bulletin number 2 nga gi-issue sa Pag-asa kaganihang alas 11 sa udto, mi-intensify ang bagyong Ruby. Mga alas 10 kaganihang buntag ang sentro sa bagyong Ruby, gibana-bana nga nahimutang 860 kilometers east sa Surigao City. Aduna kini gikusgon sa hangin gikan sa 195 kilometers per hour ngadto sa 230 kilometers per hour. Pwede siya mahimong heavy to intense rain kung maduol-duol ta sa iyahang sentro. Pero murag layo-layo man ta sa iyang sentro, arita sa moderate to heavy rain. So magbaha na gid na siya. Grabe na siyang pagbaha. Heavy to intense rain or moderate to heavy. Doon na gid na yung mga pagbaha sa mga low-lying areas. Ugma sa buntag, gibanabana sa Pag-asa nga ang bagyong Ruby mahimutang mga 395 kilometers east-southeast sa Borongan, Eastern Samar. Sa Sabado sa buntag, gibanabana nga ang sentro sa bagyo mahimutang mga 30 kilometros northeast sa Borongan, Eastern Samar ug mo landfall sa Samar pagkaudto. Sangnit masud sa 350 kilometer radius sa bagyo ang Northern Cebu, maapektuhan kini sa kusog nga pag-uwan karong Sabado ug gani ugma pa lang sa gabi posibleng makasinati na og pag-uwan-uwan. Pagka-Domingo sa buntag, gibanabana nga mahimutang kini mga 20 kilometros south-southwest sa Romblon. Gibutang ubos sa public storm warning signal number 1 ang musunod nga mga lugar: Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte ug Southern Leyte, Surigao del Norte lakip sa Siargao Island, Surigao del Sur ug Dinagat. Ang mga lugar nga ubos sa signal number 1 makasinati sa hangin nga adunay gikusgon gikan sa 30 ngadto sa 60 kilometers per hour. Ang masud sa 700 kilometer diameter sa bagyo o 350 kilometers gikan sa sentro sa bagyo makasinati sa heavy ngadto sa intense rainfall. Gusto kong explanation, ma'am, kung nga nung naagi possibility nga mas mukusog pagid siya. Kain apa siya sa dagat. And then, nagkahinay iyahang. Nagkahinay ang ihang pag-irog. So, hinihinay ang pag-irog. Nagkadako manggod siya. So, naghinay ang irog from 25 to 20. So, dakong posibilidad nga gasigi pa siya og kuha og energy sa dagat.
Diyan Georgia, bisan pa nga init pa nga panahon ng atong nasinati karon dinhi sa Sugbo, matud sa mga otoridad, di kinahanglang huwaton nga mubunok na ang kusog nga uwan usa pa mangandam. Gikan dinhi sa buhatan sa Pag-asa, Andrea Patania, News 5. Bisan nagwapa makasud sa Philippine Area of Responsibility kagahapon ang bagyong Ruby, ang mga residente sa barangay Langtad sa lungsod sa Argao na makwit ng daan. Ang lungsod sa Argao mao labing unang mipatuman sa preventive evacuation sa Sugbo. Giduaw ni Leslie Caminade Vistil ang mga namakwit. Dinhi sa Talaytay Elementary School kasamtang ang mihiklin ang dulan usa ka gatos ka pamilya nga mga residente sa 8 ka sitio sa barangay Langtad sa lungsod sa Argao. Nakadesisyon silang mubakwit tungod sa ilang mga kasinatian sa bagyong Yolanda ug Queenie. Kay nahadlok man gud migod sa katong sa nahitabo bitaw sa Queenie nga nidako ang sapa bitaw dito sa Argao River gani. Yan naguba man gutong dike good mao nga gipakuan na lang namo nga napagdesisyonan nga mambalihin na lang mig sayo diri. Gamno yato kay wa mi kadaho nga inato ka kusog ba nya kalma na kami naras panimalay nya moto ko lauy inani nanapoy bagyong umabot nagana na gid mi malag gabi pa kami nang ari dire kay nahandog lagi mi sa bagyo nya. Mato dilangtad barangay Captain Ariel Sarahina nga human siya nasayod sa posibleng mahatag nga kadaot sa bagyo ngadto siyang konstituente, nakadesider siya nga pabakwito na lang daan ang mga nagpuyo duol sa dagat ug sapa. Sumala lang gid sa una aton hibalaan. Mas maayo mo gining andam ta daan nga mitra sayo pa kaysa moabot niya ang hangin ug ulan maglisod na matag tabalin sa mga tao. Mas risgo pa na siya. Mas maayo ni ang mga tao nga ready na dito sa mga evacuation center nga magpaabot na lang yung tao nga sa bagyo nga mabot pero wata magampo nga mabot ang bagyo ha. Ang target gid ani ugma pohon wala na gyud clean up na gid tanan to na safety na tanan ba. Ang prinsipal sa mong tunghaan way nahimo kundi sa pagsuspenso una sa klase sugod karong adlaw hangtod mobiya ang bagyong Ruby. Hapon nangabot naman ni before flag retreat na mo nangabot naman ang mga ginikanan unya sa kuana mo sa istorya na mo sa mo ang kapitan naka-foresee na ko ba nga dagan kayo ang moabot kasagaran jud mga kabataan ni ang problema mo asa man mo sila ibutan ko panalitan mga klase mi so gahapon pag flag retreat i-declare na lang ko nga suspended amo ang klase karong adlaw. Hinay-hinay na sab nga namakwit dinhi sa Secretary Serge M. Rimonde Sports and Cultural Center ang mga nagpuyo sa coastal area sa barangay Poblasyon Argao. Diin-di mo minus sa 80 ka pamilya na ang namakwit. Lakip sa namakwit ang magtiayong Arceli og Nemesio Aruma nga pulos mga 80 anyos. Hadlok itaw mi labi na kay kanintaw akong Paris di makalakaw. Kining mga relief packs mao ay nahibilin sa barangay Langtad. Nagmalaumon sila nga duna pa unyay moabot nga hinabang alang kanila. Tungod sa nangaging katalagman susama na lang sa bagyong Yolanda ug ang baguhay lang nga bagyong Queenie, susama og na leksyon na ang katawhan ug matud pa mas maayo ng andam kaysa ang ilang kinabuhi ug ang kinabuhi silang pamilya ang mawala. Awhag sab karon sa gobyerno nga magbinantayon ug kanunayon ang pagpangandam ug di sabi kalimtan ang pagampo sa labang makagagahom. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gideklara na ni Cebu Governor Junjun Davide ug Cebu City Mayor Michael Rama nga way klase sugod ugma hangtod Sabado sa tanang level sa pampubliko ug pribadong tunghaan lukop lalawigan sa Sugbo. Mipahigayon og emergency meeting kaganiya sa Kapitolyo alang sa pagpangandam sa bagyong Ruby. Mitambong sa maong meeting si Jinky Bargyo. Gawas sa mga mayor gikan sa nagkalain-laing lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo, mitambong sab sa gipatawag nga emergency meeting sa Provincial Disaster Risk Reduction Council ang mga ahensya sa gobyerno nga makatabang sa nagsingabot nga bagyong Ruby. Gipaybaw sa Pag-asa ang posibleng epekto sa bagyo samtang ang Mines and Geosciences Bureau may pasidaan sa posibleng pagbaha ug landslides. With 600 diameter of ito yung rain bands or ng diameter ng bagyo. So possibility na whole Visayas magkaroon ng pag-ulan. Si Governor Junjun Davide misado sa 1,000 ka sakong bugas alang sa 44 ka mga lungsod ug syudad nga maapektuhan sa bagyo. Kanang kuanon sa supply sa province will augment na no, but the NGOs will also have to do their share in withdrawing rice from in buying rice from NFA in your warehouses. Nagdesiniman aram-aram kasabutan kung di siya mas landslide kung di siya mabahaan at puta at tupulisan i-maximize. Pwede na siguro ka mo mga magsuwat kung pila ang inyong kinahanglanon kay
so that we can already, if it's more than our side, we will already, then we will already inform central office so that we will already be armed with an authority prior to whatever, no? Gisuspenso na sab ni Governor Davide ang klase sa tanang levels sa pampubliko ug pribadong tunghaan sugod ug mga adlaw. Skeletal force sab ang gikinahanglan sa matag munisipyo. Importante lang yun ang preparation natin. We have to be prepared sa ining typhoon. It may not be as strong as Yolanda, kay 175 kilometers naman per hour, according to Pag-asa, mas mayroon ang ilang mga nata. Karong gabi, posible sab nga paigayon sa tanang simbahan nga sakop sa Archdiocese of Cebu ang orasyon imperata alang sa katalagman. Powerful kayo ng prayer yun. In the Middle Ages, may mga plague, may mga ingana, they had resort to prayer, Blessed Sacrament, and then naagi-epekto. Gimando sab sa gobernador ang price monitoring sa mga palaliton nunot sa panic buying. Ang Sibeco sa ilang bahin andam na sab sa inanali unya nga pagpabalik sa power supply. Ang mga mayor sa tanang lungsod bisaad nga mopatuman og forced preventive evacuation sa mga low-lying areas ug katong anaan nagpuyo sa danger zones. Jinky Bargio, News 5. Sugod karong adlaw, magpatawag na og daily media briefing ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council alang sa mga kalambuan sa pagsud sa bagyong Ruby sa nasod. Bisan pa nga wa pag-iisa ang storm signal sa mga probinsya sa tungang Kabisayan, giisa na sa AFP Central Command ang red alert sama sa Office of the Civil Defense. King Perez, Suginlimi. Nunot sa red alert status, nakastandby na ang kasundaluhan alang sa mga request sa pag-assess sa mga lugar sa Kabisayan nga maapektuhan unya sa bagyong Ruby. We are just awaiting employment, request for employment from the external agencies in accordance with the National Disaster Response Plan. Gipanglantawan nga apektado niya kayo ang agrikultura ug subay sa Quick Response Fund sa maong buhatan, duna pay nahabiling 406 million pesos nga pondo sa maong ahensya. Apan wa masayod ang Agriculture Command Center head sa rehiyon kung pila ang bahin sa Rehiyon 7 niini. Hinuon mi pasalig kini nga ang savings gikan silang buhatan mo'y gamiton alang sa recovery unya. Savings could be utilized for this purpose. Okay, it is a known fact that if ever there's calamity beyond QRF, savings could be utilized for that as emergency money that's available for you. Naka-alerto na sabang Department of Health ug ang ilang mga rural health units sa mga kalungsuran. Nagpadana sila og mga tambal ug dugang manpower sa mga probinsya sa rehiyon. Just early this morning, we have already activated our operation center. We are now on duty for 24 hours, beginning today until December 7. Wapay nadawat nga impormasyon ng Office of the Civil Defense Region 7 nga nagsugod na og pagpamakwit ang ubang mga lugar tungod sa nagsingabot nga Typhoon Ruby. Apan giklaro sa maong buhatan nga ang preemptive evacuation o pagpabakwit sa mga mulupyo nga namuyo sa mga danger zone sa di pa ang bagyo ang ipatuman sa mga lokal nga kagamhanan 12 ka oras sa di pa moigo ang bagyo. Alang sa OCD nga pagbuot na sa mga local chief executives kung mo deklarada og preemptive evacuation. Ilabi na kung doon na naihulga sa katalagman, bisan ug wa pay giisa nga storm signal. Depende kung meron silang threat. But as of this time, we cannot determine kung ano. We have to investigate or validate that report. Kung totoo bang merong preemptive evacuation na hindi pa namin kasi wala naman nag-report sa amin na local Dream Sea na may preemptive evacuation na wala pang King Perez, News 5. Price freeze ipatuman sa kalungsuran sa habagatang Subo nga ubos sa state of calamity. Kaganiha gisusi sa Department of Trade and Industry kung nagpabilin ba ang presyo sa nagunang palaliton nunot sa pagpangkompra sa mga pumapalit agi og pagpangandam sa umaabot nga bagyo. Andrea Patenya, Suginlimi.
Sayo pa sa buntag miabot dinhi sa grocery si Nanay Isabel aron mangumpra og mga stock nga pangkonsumo isip pagpangandam sa paglandfall sa Typhoon Ruby. Una niya gikuha mao ang bugas ug gisiguro sab niya nga aduna siya'y mga kandila ug posporo in kasog mawadan og kuryente tungod sa bagyo. Giingong natagam na siya ni atong miaging tuig diin wa siya nakapangumradaan sa wa pamiigo ang bagyong Yolanda. Ang importante ko na kung makinaon sa ba natin makuot dayon dili na ta magkabuang ugas sa tapadulong. Mo na importante ni ana mo na nga malit jud ta. Usa lang si Nanay Isabel sa gatusan ka mga tawo nga midagsa sa mga tindahan aron mangumpra alang sa bagyo. Naglinya sila dinhi sa may bugasan ug kusog sab ang pagpanguha og mga ready to eat o instant food packs sama sa mga delata ug noodles. Mato dining supervisor sa usa ka supermarket sa downtown area, mas daghan ang namalit karon kun itandi sa ordinaryong mga adlaw. Not good, so maybe because they are preparing for the incoming typhoons, although dili pa ta sure, pero this is not really normal for us. So siguro na feel na mo na panic buying somehow. Even yesterday, like the rice area na mo, daghan jud galinya na. Apan gipanghimakak sa Department of Trade and Industry 7 nga panic buying na ang nahitabo ug matud pa wa pa sila nadawat nga taho kabahin niini karon. Tungod sa pagdagsa sa mga pumapalit, gisuroy sa DTI kuyog ang News 5 ang mga dagkong supermarket sa Sugbo. Ilang gisusi kun gipatuman ba ang suggested retail price sa ilang basic necessities. Ang kusog halinon matag bagyo mao ang sardinas, gatas, kape, pan, instant noodles, sabon, kandila, dilata, condiments, mga batteries ug flashlights. Giapil na lang sab sa pagsusi sa DTI kung gisunod ba sa mga tindahan ang suggested retail price sa mga Noche Buena products sama sa ham ug fruit cocktail. We would like to encourage the establishment not to increase their prices, just maintain the prices that you have right now, and for the consumers not to do panic buying. Why violation nga nakitaan kaganiha? Ang masakpan, isyuhan dayon og show cause order. Samtang kadtong violate sa mga lugar nga ubos sa state of calamity, multahan og maximum penalty nga 1 million pesos ug imbarguhon ang ilang mga baligya ug permit. Niadtong bagyong Yolanda, 5 katindahan ang gimultahan dito sa Northern Cebu. Sa pagkakaroon, ipatuman ang price freeze sud sa 2 ka buwan sa 15 ka mga lungsod sa Southern Cebu nga ubos sa state of calamity tungod sa bagyong Queenie. Andrea Patenia, News 5. Andam na sab ang Department of Social Welfare and Development Region 7 sa umaabot nga bagyong Ruby. Leslie Caminada-Vistil, sugin nimi. Di mo minus 30,000 ka mga family food packs ang giandam karon sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development Region 7. Matod sa disaster focal person nga bisan ugwa pa ang bagyo, padayon ang ilang pagpangandam. Magpaabot ra sila kung dunay local government unit nga magpatabang kanila. After na 30,000 magiging kinahanglan nato, more than na gani, no? Kaya sa whole Region 7 naman natin ng 30, pero karon as of this time, nagsige ta og repacking, oo, bisag wala pa nahitabo kay murag amo na nang nakita od landfall man gyud ang bagyo nga Ruby, daghan jud kaayong mga panginahanglan kay kusog-kusog man gud na siya. Usa sa mga nakita ang problema ni Digamo ang transportation kung ugaling dunay mga tulay nga mga guba nunot sa bagyo. Ay bagyo og wala. Oo, ready na gyud ta kay mao man ni directive sa central office nga ang atong stockpiling nga 30,000 family food packs always good na. Oo, mana ay calamity or wala. Ang sud sa family packs mo ang 6 ka kilong bugas, dilata ug uban pang instant nga pagkaon. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Nagubot ang usa ka motel sa may North Reclamation Area kay usa ka pulis ang nagpaalarma sa iyang asawa nga misud sa maong motel uban ang laing pulis. Katarungan sa babay ug sa gireklamong pulis nga nagstorya ra sila sud sa motel room bahin sa ilang negosyo. Naaktuhan ang aksyon ni Ryan Sorote. Nabugal-bugalan hinuon sa mga ososero ang mga musod o mugawas ining motel sa may North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandawi. Nagtapok kining mga tao tungod sa pag-abot sa mga pulis pasado alas 8 kagabi. Kini human usa ka pulis nga na destino sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nagpaalarma sa iyang asawa kay miuban sa laing pulis nga sakop sa Cebu City Police Office og pamilyado sab. Nairag police assistance regarding kuan kuno iyang wife, maura po to sir. Ano sa ding wife?
nakuno sa sud. Giwat una sa mga pulis nga mogawas ang duha apan human ang dulan duha ka oras giandam nilang ilang mga armas aron sa pagsud sa motel kay gituho ang armado ang pulis nga mi-check-in. Uban na mga tigbalita, gisuod sa mga pulis ang motel, din ilang nasugatan nga nagsakay sa motorsiklong nagtangag og red plate ang pulis. Samtang ang babay, suway nga mipalayo. Sama og nawalan og kusog ang pulis og natumba uban ang iyang motorsiklo nga gi-issue kaniya isip sakop sa Motorcycle Riding Unit sa SWAT sa Cebu City Police Office. Katarungan sa mga pulis nga suod silang higala sa mga babay nga gidasungan sab sa babay. Dugang sa babay, naigura silang nagtunga sa ilang halin sa ilang negosyo sugod sa lawak. I-confirm lang po. Oo, nami business na separate mi sa mo ang bahin. Kasi di business mo ma'am? Basta lang mi business. Afford mo rin yun na saan? Children? Oo. O mas makilala siya, kasi alam sa kutan na. Siya kay narong bumigay ko, ang dami ka ng business ba? Dili, ingat ka lang sir. So business partner mo sir? Mahog. Bisan og business matters ang giasikaso sa duha sud sa motel room, gikasuko kini sa babay kay gipakawawan sila. Mao gani na mauna siya, nagpamidya siya ba? So siya na mag-igo, kung buhay pa ko ugma, ambot lang. Gikustudiyaw na sa Mandawi City Police Station 1 ang duha nga mga mi-check-in sa motel o gitunan pa kun unsang sumbong ang ipasa kabato kanila. Ryan Sorote, News 5. Pulis ug kanhi konsehal patay sa managlaing insidente nga naitabo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova. Ryan Sorote, Sugin Limi. Patay nang naabot sa pribadong tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu si P1 Romel Gilig. Human po sila sa ulo sa wa mailing mamumuno sa sitio Kabaloy, Barangay Pahak, pasado alas 9 kagabi. Nagbarog sa gawas sa iyang motorshop ang biktima uban ang iyang 8 anyos nga anak lalaki dihang giduol kini gipuse sa ulo. Matod sa sinaligan, nakitan pa niyang nagpungko gawas ang gunman sa wapa mamusil. Gani, iyap kining gipangutana kung nagunsa kini ug mitubag nga nagpaabot nga dunay masakyang motorsiklo. Wadi ka kita sa nagpusil? Wa kay ngitin to napita ko niya nagdoko og pangutanan ako ba. Misud og balik sa shop si Mark aron manira apan nakadungog na lang siyag buto og sa iyang paglili nagbuyod na nga nagkadugo ang iyang amo. Samtang mikaratil og dagan ang namusil nga suway panggigukod ni Mark apan mibalik niya sa agi tungod sa kahadlok nga mo'y sunod nga pusilon. Naghilak og nasyak sab ang anak sa biktima nga nakasaksi sa pagpamusil sa iyang amahan. Wa na makawat sa mga rescuers ang mga residente o gisakay nila sa motorsiklo ang biktima o gidala sa tambalanan. Nagbangutan ang magkauban sa admin office sa Lapu-Lapu City Police Office o mga kabatch ni Gilig sa Oasis Batch 2010 sa iyang kamatayon. So far wala man mo nakuha base sa mga investigation wala man siya kaaway so amo papalawman lang mong investigation. Patay ang kani konsehal sa Barangay Pilipog, Cordova, Cebu nga si Riel Inok human kini gitabangan og pusil sa duha ka gunman nga nagsakay og motorsiklo samtang naglakaw kini paingon sa iyang balay kagahapon sa hapon. Gikan mitambong og hearing ang biktima sa lungsod sa Argao. Matod sa igsoon sa biktima, gisuyaan ang biktima tungod sa iyang negosyo ug trabaho. Si Inok tinghikay og papeles sa yuta. Di ba ka na siya trabaho? Mabuti ko may proseso na po. Dapat yung pangita ka naman ko sige mo siya palihog ko sana ay masubo niya magkuhan, mapapilis mayuta siya mga ang mga investigador ng mga tao mga kisay posibleng nakakita aron maimbitar aron mailhan o nagkaila sila sa itong nagnamusil. Ryan Sorote, News 5. Gilang tigpayuhot og marijuana na sikop sa bypass nga gihimo sa PIDEA. Inahan sa subject mo gitudlong pusher sa iyang anak. Ryan Sorote, Sugin Limi. Usa ka dakong bugkos ug manilikit nga marijuana nga gisud ining bag ang nakuha sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 gikan kang Jerry Candol atol sa gipahigayng bypass operation kagabi sa sitio Lupa, Barangay Kamputaw, Dakbayan sa Sugbo. Giangkon sa subject nga gikan sa lungsod sa Balamban ang maong mga marijuana nga igurang ihatod sa balay sa ilang supplier.
Wa ang kuna ni Jerry nga nakuha kaniya ang mga marijuana ug namasangil nga iya kini sa iyang inahan nga Sanita nga nag-edad og kapin 60 anyos. Matud ni ini nga pipila na katuig nga namaligid marijuana ang iyang inahan ug wa siya labot. Dudo, yung mga itong marijuana? Hindi sir eh. No, kinsa ba ito? Sa akong mama to sir. Ha? Sa akong mama. Mama, usa may papel mo ano? Ay wala sir, trabaho to sir. Nga nang dito mo ito nakuha sa imo? Ay dili sa kuha sir, kasi may dito sir nga ka sir. Dili dito sa mga kwarto sir eh. Okay, asa man ito nakuha? Dito sa kwarto sa akong mama sir. Apan na monitor sa PDEA ang kalihukan sa subject, pinagi sa taho nga ilang nadawat gikan sa ilang mga informants. Nakumpirmar kini nila sa usa ka test buy, hinungdan nga ilang gipahigayon ang operasyon. Nagkantidad ng tanang mga marijuana og kapin 10,000 pesos nga nagtimbang og usa ka kilo. Ang sasampak po natin is Section 5 at saka Section 11 ng Republic Act 9165 Page 1 na sasampak natin. Kasi malaki-laki rin to. Mga 1 kilo. Ryan Sorote, News 5. Kasamtangang gipaong karon sa kabumbiruhan ang dakong sunog nga miulbo karon lang hapon sa sitio Mahusay sa Barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandaue. Giisa na sa Task Force Alpha ang maong sunog, diin gibanabanang gatusan ka mga panimay na ang naugdaw. Nagmalampuso na sab ang ikaupat nga hugna sa tambag ni Torne sa barangay nga gipahigayon sa barangay Sambag 2, Cebu City. JP Laucatsera, Sugin Liming. Yung naman ang adulan 300 ka mga residente sa barangay Sambag 2, Cebu City ang misalmot sa tambag ni Torne sa barangay diin hatagan sila ikagayunan nga matambagan og libre sa ilang mga problemang legal. Unom ka mga abogado ang voluntaryong mitambag aron magmalampuso ng tingwa sa Radio 5 101.9 News FM. Dako jud kayo na mong garbo no nga gitap ni sa TV5 isip isa sa ilahang mga adopted na barangay sa pag-implement nila sa kanina project. So okay raman noon ay atong mga problema ginagmay usay ang uban mo sigilog tinag-as pero at least natay matambag makatabang ta nila. So maayo naman ang outcome. Samtang anaasab ang mga sakop sa NAV4SEN nga may mipahigayon og libreng tupi og feeding program diin kapin sa usa ka gatos ka mga bata ug mga lolo ug lula ang nahatagan niini. Silang Gerald Taneo, Lourdes Bocago ug Wilfredo Mercader mo'y mga swerteng mananaog kay nasakpan man nga naminaw sa Radio 5 o nagtanaw sa Kapatid Network. Nahatagan sila og palipay gikan sa inyong mga kumare nga si Leslie ug yours truly. Uy, unsa man jud imong pinakaganahan sa TV5? Kanang inyong kuan kaning Missing Race. Tungod ana nakadaog kag daspan. Ito aduna kay mga papremyo gikan sa Kaking kuya. Aduna pod kay 500 nga worth of unsa ni gift certificate gikan sa Virginia kay Basta Hotdog. Unsa man ang hotdog? Virginia. Agay! Last day, so nagtanaw kag TV5 mami. Pirmi gyud na. Perminta yun na, tanaw yung TV5. Yo! Ayun. Namuyoyo! Ay, Manong! Laminaw ka og Radio 5. Agay. Brothers? Oh, Tapo Brothers, Patinya, Ma'am Patinya ang likuan. Uy, ay doon na mo si Ma'am Patinya. Andrea Patinya. Andrea. Oh. Mare, tungod ni Ana. Yeah! Bangko! Dili di ay. Hala di ay. Nakadaog ka, kuya. Oh, gikan sa Kaking Department Store. Mga panggiitang plato nila and of course. Salamat. 500 worth of Virginia products. Nakausab namong pasalamat sa Nature Spring Water, Virginia Foods Incorporated, The Big K Kaking Department Store, ug Julius Bake Shop. JP Laucatsera, News 5. Georgia mga kapatid, 21 kaadlaw na lang ug Pasko na. Okay, December naman jud Glenn, gipasigan na ang giant Christmas tree of hope sa Puente Osmeña Circle. Andrea Patenya, Sugin Limi. Niatong September pa gi-conceptualize ang design ug niatong buwan sa Oktubre gisugdan ang pagtukod sa giant Christmas tree of hope sa Fuente Osmeña Circle nga matag tuig ng atngan sa tanan. Gikan sa Bais City, Negros Oriental ang designer ug mga panday niini kay sila gyud ang i-request sa mga sponsor niini sud na sa 15 ka tuig tungod sa ilang kangilngig sa paghimo og mga higanteng Christmas trees. Mato ni Bernardino Adjong ang project manager nga white ug green ang tema sa Christmas tree karong tuiga. Ang puti
nagsimbolo sa purity samtang gipili ang green kay bugnaw sa mata. Mga wind-resistant materials na sab ang ilang gigamit sama sa screen ug net. Kini human natagam ni atong miaging tuig, diin giguba sa bagyong Yolanda ang ilang masterpiece. Apan wa sila mawadi og paglaom ug gipabarog og balik ang Christmas tree aron makahatod og kalipay sa katawhan. Mga native materials sab ang ilang gigamit sa mga dekorasyon, sama ni ining abaniko nga gipurmang poinsettia flowers, mga kawayan nga himuong native lanterns, samtang panapton ang gigamit sa paghimo sa mga reindeers ni Santa Claus. Ug di gyud mawagtang ang imahe ni Senior Santo Niño. Back to back ang Santo Niño, kanyang another design sa nangaging nga tuig, another costume, new costume, unay karon nga ang Santo Niño mo jud ako po nang gikuan kay of course ang Jesus Christ ang may ato agong kay dala sa atong kinabuhi. Ug kagabi, gatusan ka mga Sugboanon ang nagtapok dinhi sa Fuente Osmeña Circle alang sa ceremonial lighting sa Christmas Tree of Hope nga giubanan sa engrandeng fireworks display. Ang height ng giant Christmas Tree of Hope nga dunay samang gitastoon sa usa ka 12-story na building. Giingong dunay 15,000 ka mga suga nga gipangmuntar niini. Iyahay sa pagkuha og mga litrato ang tanan, kumpleto ang casting, dunay mga bata, mga hamtong, magbarkada ug pamilya, sama sa pamilyang Trazona nga nagpiknik pa. Tradisyon na nila nga magtapok matag ceremonial lighting sa giant Christmas tree matag Disyembre 1 kay paboritong kalihukan kini sa ilang anak nga namatay sa cancer nga December 1 sab ang birthday. Matag kita na ko sa Christmas tree, mahinungduman jud nako akong anak nga namatay. Pero sa mansagol imong gibati. Kalipay. Kamingaw niya. We'll always bring all and a family convene and enjoy the spirit of Christmas. Gawa sa Christmas tree, attraction sab ang nightly presentation sud sa Fuente Osmeña Circle alang sa Pasko sa Sugbo nga bag-ora sab nga gilusad. Kung maswertean, masigpatan sab ninyo kining si Santa Claus nga manghatag og mga candies sa mga bata. Andrea Patenia, News 5. Kaning Christmas tree makapalitay gyud ato ni Georgia no ug makakita ang tao. Mo good because you know, especially for kids, it's like excited sa regalo, but for us, it's a season of love and hope as that Christmas tree symbolizes. Ato storya ng bagyo no karon kani sud lang karon lang gyud nga ang biyahe sa padung sa Leyte gisuspenso na sa Coast Guard karon lang gyud ning hapon. No? That's right. Basing kusog na kay mga bawd mo nang gi-cancel na. Magsunod-sunod na ug ma-monitor nila nga dili na gyud angay mo biyahe mo na nga atong pahimangno sa atong igsunan. Be safe, no? Pag matngon lagi mo na mo yung mga biyahe nga lagyo ay na lang mo padayon mo sa no, safe and everyone, your family. So stay safe and dry. Stay at home kung pwede. Kung pwede. Yes. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!